Hello, may buntag mga kabayan, mga suki na nasa mi karon sa among ikaduha nga vlog na nami sa area karon sa junk shop. Among gibili na musika. Grabe mo kusog ang ulan. Karon buntag sa iyo among gikuha sa kay rami og multikab yung area sa akong ano sa junk shop ng amo. Dagang kay ka bukid ba ni. Pero may nagli-deliver karon sa kuan. Bukid nun ang amo nagpaandar na. Madto na pa mi sa lain na lugar sa karon. Pero dire ra pa mi mag-deliver. Layo naman kayo og adto pa sa lain. Dire ra mi kayo pa man mo subay ta na lang lugar na among pamtilyahan. O sige, may buntag ya mga buyers o mga suki. Kita-kits na punta niya. Salamat. Hello mga kabayers. Huwag ka video kaginihan kay PC niya. Karon puno na musika naman yung deliver dito sa among ibinlan nga among ibinlan ng mga butilya. Ibinlan ng mga sikat sa hapon. Junk shop. Karon mag-video ko para magbawa ninyo kung sa kita lalim among agyanan subida para po pagit. Okay, let's go. Gas kay dito may agi malubong eh. Malubong ni gapong ngari ni agi balat. Kaya kargado ka ba? At kaya ang kargari mo. Kamay ra pikin. Takot sa side bin. Ha? Oh. Tagdi sa kilo. Balik yung battery sa motor. 2 kilo, 20 oh.
Mahirap, mahirap pag-isot. Mahirap pag-isot. Okay, let's go. Eh, videoan ako dahil akong videoan ba? Yung videoan man. Nag-vlog na siya. Nagkuha na siya. Nag-vlogger na siya dahil. Ah, Makita ka na ano dahil. Masama ka ganda eh. Okay, Ramadan. Tulog ko. Kabukos, kalugay ba? ada magagapo ni mo ni ani ba? Mahirap. Oo. Dito pa. Ayan na, plastic. Akin eh, pwede na eh. Mga plastic. Wala naman ako nabili. Gamit ko na. Eh, pwede. Plastic. Dauban naman dahil. Dauban. Huwag gila. Pato. Size. Bukbuk.
Ano yung mga kaya? Ito. Sini yang sini. Buka mata. Ada 4, ada 4. Selamat day. Hirap pag-isog-isog. Ito na. Alas 10. Ganto ko diri. Nay butilya. Go. Wow, Noroy. Ito na nagdasintos yung bagol be. Iwana. Sa akin eh. Buslot. Hello guys. Mga kabayers. Ay ko singot ko. Nagbaklay mi karon kay ibili na mo sikad. Malamig paihap sa mong kita. Sa mong kinumpra. Karon nagbaklay mi ang ibili mo sikad guys. Ulan man. Uma di mi mo suri uma kay adto mi sa kuan. Napil mo gani akong apo og street dancing sa Cagayan. Mo security mi siya. Kami magportas tubig kay basig ikagwantas kainit ba magpared ba sila pagmakohon. Baklay na ni karon. Upat ka kilometro mong baklay. Gaulan. Wala na may payong. Basa gamay. Okay ra. Soldier po pamugas kada adlaw kay nakapatimbang. Okay mga kabayers, mga suki. Kita-kita ta sa Cagayan de Oro. Parid. Hapit ng pista. Pohon. Ayan, sige daw. Salamat.